Hoy! Joke lang! Kasi nga mali ako. So babe, nakita na ko ito tinulahunon. Nagpa ito tinanon. Ako sana. Para mas daghan tagpuan. Okay, nagpa ito sudan. Hey guys, it's me, Don and Dave, and My name is Chow. iya pong gi-work on ang iyang intro. Yay! Yay! So, today naami sa Alcoy kay magpatudlo ang ako ang fiancé unsaon pagpakaasawa. So dapat kabaw na ni siya muluto og pamahaw paniudto ug panihapon para namo. Nya ang pinakaduol nako nga tawo nga maayo muluto nga motudlo namo ron kay si I'm mga season or simulay na said ni. I'm with Dodong Dave and Chow. So I'm so happy for the both of you finally. No? Ariel happened to me. Ariel happened to me. So, sure na jud ni andam na ka Chow nga makat-on ang saon pagluto. Ready? Ready. What's man mo na feel? Subaan ko. Saan mo kulba? Dito sa Malaya. Hoy! Hoy! Joke lang! Kasi nga mali ako. Bitaw ay dapat kung unsa ko instruct today guys, dapat makuha jud nimo ha. Ya dapat Okay. strict jud siya. Oh, okay. Mo may gingon ni Dave dapat stricto jud ka na mo. And while tudloan ako si Chow unsaon pagluto og tinolang manok, Wow. tudloan po na ako si Dave og himo og dessert nga Minatamis. na saging. So dapat stricto gyud si Malaya kay ang amo ang sudan nakasalalay sa kamot ni Chow. ay kung wala may iyabog ito. Tama na! Tama na! Chow! Bitaw. So, ready Let's na mo? proceed. Asa man ang ahaman ang Maya's Kitchen. Dugay na kay ko excited Actually makita sa guys, Maya's under Kitchen. construction pa ang Maya's Kitchen gyud. So, ari sa ta sa atong Maya's Dirty Kitchen. Let's go. Okay guys, so naa na mi sa Maya's Dirty Kitchen. Ug mauna ni ang ato ang mga ingredients. Kompleto na ba ni May? Yes, for tinolang manok. Yes, nanatay manok, nanatay chicken cubes, nanatay... Oy, nanatay kuwang. Unsa man? O yan lang to-introduce na ng ingredients. Kuwang tagkamunggay. So, manguha sa tagkamunggay. Okay, so mara ni ang kamunggay daw, babe. Sugdi na ha. Oh, sige daw. Pag sure, makuyawan mo ko. Soy. Okay ra di ko on bisag ko. Yes. Kaya to di? Kaya to di? I-bend lang yung ayan. Lo! Looy, mayo! Patay! Tabangan tika. Sana all. Pako! Pako, Brian! Ali ka diri. Kaya nalagot ko katanaw nila. Balik. Sige, paday. Iwan, okay, gatay. So guys, dili ko palabot no nga. Wa ko'y Paris. Sige, go. Dili lang ka sa atapad. Bahala na. Para sa unsa. Kailangan kaya akong pamati niya. Sweet sila mo. Dali, Habib, kibargi ka po ako. Basta guys. Ala, may kinsa na mo kuyog, may. Akong baby! Okay na ni. Oh, balik ka day. Let's go. Paso pina-bride daw, babe. Practice. Ay, practice mo ni. Practice. Ito ka ito. Sige. Oton, tika. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous. Kamunggay girl. Diretso na sa okay na. Go. So guys, muna ni kompleto na atong ingredients for tinolang manok. We have malunggay, chicken cubes, siling espada, ahos, bombay, ginger, nya sayote, nya patis. Kailangan ni patis and we have asin. So first chow is imuhang Kodre. ikaw ka na? Hagpaton. Pagbaton ang kamunggay. Lo. Paninood, babe, ha? Atong sudan sa balay sa atong future home together. Nakasalalay sa iyong mga kamay. Go. Alitamangan na ako asawa. Ayun, sana all. Magiging sana all. Sakto man di sa Sakto na yung gibuhat. Pero kung para easier siya chow, nanin mo Diba? haton.
Imo siyang iana. Ah, Imo rin siya anaon. Ana. kuya, parang pa ko na. Ana. Timan ina, biba, kaya namin ako tinula. Go guys. So, mga season orbs. Ay, di babe, ato ka. Akong buhat lagi is ma-instruct lagi ko nila. Sila na yung buhat. Kaya para Sayot makatun lagi. sa. Ay, ka. Sa? Pagkita namin yun, nag-away na ta. Ano na siya? Ano na siya? Hindi man pa do ang iyahang kuan. Iyahang tawag na. Sudan. Na, niya ko ani stem. Ana. Makaon ba ng stems ka mong guys? Oo, kaon. Dayan na, padapli niya. Okay, so guys, while naghagpat si Chow, tudluan ako si Dave unsa ang paghaling sa lutuan. Manual ni siya, binukid gini siya nga style. So, Saan ang haling? haling ba? Kana bitaw ang imong silaban ang usa ka kahoy ba? Sila ba ang isa ka gugma nga bugnaw na. Para makaproduce Ah, ng musilaob. Musilaob, makaproduce ng fire para makaluto ta. So, Sige, maghaling ta. So babe, nakita na ko ito tinulahunon. Nagpa ito tinanon. Ako sana. para mas daghan ta ko, Nagpa to sudan. Ganahan ka mga katong gagmay ba? Katong mga piso. O katong bisa na yung mga piso diri gani ha, mga brown na mo. Okay, so dara na. Na, Mauna sige. na to ang Paghaling. sugda na to ang paghaling. So naa na ta diri lukay, mo ni siya lukay. Dave, mo siya murag ka ng musilaod atong butangan og ay atong anaan ba? Sumani ang paper. Yes. And then mo ni siya ang mga kahoy. So isilaubon siya una. Oh, butang fire. Ana sa center. Sa center siya dapat. Ay, sa di sa center aning buslot ba ana? Ah, okay. Ana. Kayo rin. Unsa nang lukay kuan? Sa lubi. Ah, Na. wow, wala ni. Ana siya. Amazing. Ikaw Ganun tag nasimba niya. Ana siya din. Imo man na siya kuan. Okay, ana. Anya. So dayon atong i-form ang kahoy. Baka nang tigog form. Lagay ko kahoy din. Dapat makaginhawa siya, di ba? So ipatong-patong siya ana. I-form siya og paana. Ay, kusunuga may. Ana. Dali. Dali-dali siya patungi. Ana. Dali. Abangan na to guys, pero dito madugay guys. Gutom na. Ana. Dayon, every time mo gamay ni siya, dong Dev, imo na siyang i-adjust ana nasad. Ah, manual gid kayo ni no. Manual drive? Manual. Automatic og manual transmission. So ana, Ito ka lang mamaypay ani. dili na kailangan. Kinanamtay air no, natural air. Kanang- Ah, mo di ni pwede sa syudad. Yes. Na, waton na to na siyang mahaling. Babe, nahumanan ako sa akong trabaho, ikaw wa gyapon. Wow. Hindi mag-away, mag-asawa. Kita mo ato. Kaya na kaya na ako. Pwede, babe, bukid na lang tapuyo, babe. Kibaw naman ko ani. Pwede na kaya na ko. Kaya na. Ayaw lang ay. Hindi na kaya ni Dave. Sure jud ko di na kaya ni Dave. Okay. So guys, mo na ni siya ang gama ni Chow. I would rate this mga 7/10. 7 ra? 7/10. So needs improvement. Pero in fairness, limpyo naman siya pagka ano ba? Pagka strip off. English yun. So let's go. Pidapin sa taning kamunggay kay last part man ni siya sa pagluto. So now, Chow, imo ni siyang hiwaon, panitan. Panitan siya una. So imong buhaton is hiwaa ang isig kakilid usa niya. Ano, dire o dire. Go, babe. So imo siyang hiwaon, isig kakilid, yes. And then on the other side, ano. Ay, kay dire lang. Tumo na. Ano na. Yes. And then, sugdan na nimo ang peel. Ano. Baka. Inay lang ha. Nipis na dapat. Ano ko ba ani mo eh? Amo di green mo kuko kay para sa yote. Baga pa siya. Baga pa siya. Sige. Tatabangon kis malaya. Nanggigil naman ko. Nanggigil na dyan ko. Sige, go. Ana lang. Sige, ana lang. Basta panitan lang dyan siya niya. Nipis lang. Wala din mo ka ng peeler. Manual lagi pa. Para makabaw si Chow. Unsaon. Palitan lang tika peeler. Unsaon pagkapon, di ba?
Lago, jugoy. Pwede mo palit tandaan kuan. Pinili tandaan. No, di na. Ulo, Wala man. dali man siya madaot kung panitan daw niya. So, no, di. Wala, siyempre. Ano sa'yo mo eh? Ganan ang sa'yo ti. Di Sige, mo ano kang siya, para, consent, eh. para easier siya, i-cut siya into half. Okay, cut into half. Okay, kung murag taasan na kay kabaso, kani unahag tier. Kaya kita Sawaya siya, may sawaya siya. Diba? Easier siya. So, karon nahiwa na ni Chow. Ang sayote, yan ang napanitan. So, karon imo siyang i-cut into half. Half na anak, half. Yan. Oh, moyo ko eh. Moyo ko gadaw mo kamao ka to. Okay. So, Nalagyan nakita liso. na mo na siya liso, di ba? Ano nilison sa Kani iyo? okay na ni siya. Ano na liso? Then, kani imo na siyang kwaon. Ate, mo ko ba ano nilison sa iyo? Karon pa ko ba? Ikaw jud ba ka nilison sa iyo? Yatay ako na di ka ba? No. Babe. Careful! So, karon imo siyang hiwaon, Chow, into 3. So, i-cube siya, ana, nga. Ito, katulo. Imo siya i-prone, babe, prone. Katulo lang siya. Imo siya i-divide. Katulo. So, tanawa imong hiwa, di siya balance. Dapat imo siyang balance. Ano gina So, aesthetics? dapat, Tay kang kuan, Malaya Ramsey. na. So, na, tulo na. Karon mo siya into cubes. So, katulo pod. Ala dayon So, na. na may snacks. Siya imo stocks. Ay! Nagtatangan na ng sayot. Sayot na sa ko. Sorry. Girl. Nipis ko! Sorry, man. Sorry. Ano nipis? Cubes gani mo. Yung kag cubes, baga-baga gina siya pagkakatsaw. Dili siya nipis. Labad akong uwan mo. Pelegrado. Over 10. No. Ano sa siya pa anak? Pino na nga o siya magigutom. Yay! Man na! So, dire patatli na to ang mga sayute. Mga ito sa Dayon, ang kani dayon. Mga 4 cloves lang of garlic. Ay! mana. Ano siya no? Mga panipin. Kaya na niya, puntang lang doon. So ikuan de gyapon siya no. Gigisa gyapon siya ona. Kailan ka gisa bib? Saute. Okay. Yes, and then this one. Hurot ang bawang na. Amo di tawag na ng bawang. Bawang mo Ano yung bawang? Rug. Oh, bawang is garlic. Kung saan din eh. Onion. Tagalog. Tagalog mo na, ang English mo na ang onion. Onion is ahos. Dili, ahos ni. Ay. Unsa din ang buy bawang? Bawang ni, bawang ni. Oh, Ang bawang kani ni. kay sibuyas. Awa. My gosh. No, nagkakuan na itong mga Tagalog dili ug Bisaya. Sibuyas pala. Tapos imura na siyang i-cut into half. Ayun ano. Kani nga half. Cut into half. Simuta And na. then ana Oy. slice. Asa ang gani? Panas tapos. Ana. Ana. Na, di kan half slice. Na. Clean. Next is Ginger. luya, ginger. Luga din. Yeah, luya. Luya sa Tagalog, luya sa Bisaya. O saan siya? I-cut lang siya into half. Half lang atong gamiton. So, kani siya. I-peel siya.
Actually, para easier siya guys, usually ang hack na imong gamiton is spoon or teaspoon. Imo siya lang. Ano ba? So, i-cut siya. O, di lang kay siya nigpis. Actually, pwede nimo siya inigpis good, but this time, murag dinagko lang ang luya. And then, half na pod. And now, we start cooking. Let's go! Dito rin yung chicken. Luto na mi. So, ang chicken guys, kay gihugasan na nila mo siya. Ayun, kuha na mga. So, amo na siyang gipakat sa merkado. Katong namalit ni. Pang tinola. Yes. So, karon ari na ta sa atong lutuan. Go, chow. So, i-grab na ning kaldero, ibutang diwa sa. Okay. Okay. Nya pa ang takop. Ablihi. Ulag. Luto na. Kala mo lang yun. So, next is mga about 4 tablespoons of Mantika. oil. Sige. Butay yung mantika. Wait lang. Sige pa. And Stop! Stop! Tabani. Okay. Di ba ako pinagpumana dito? So, wato na to siya nga mo init. Painiton sa nato ang mantika ay ha nimo una ang bawang ay kang sibuyas and then bawang dayon ang kani. Luya. Sahon sa gyud nimo ang mga lamas. So, ang bombay, ang ahos, ang luya and then ang chicken later on. Ang kaning sayote later part pa na siya. So, sige chow, igisa ang sibuyas. Kaya mga 30 seconds o kaya and then ang garlic okay for 30 seconds and then luya. Ang chicken nato ibutang. Kana. Kaya ano siya? Idil siya yun. Ay, iya bugil. Naim. Okay. Baluto man na siya mawala ng go. Chicken. Mayuhon. Yes. And then, imo siya isaute. Ano ito lang na sige kaya i-mix kitchen karong hindi pa musgigid siya dapat musog yung kang ano exercise sa bukton kana Kung usa ka kusog imong gugma para nako inana ka kusog okay. go chow Kusgi ba? naya day boy Wala din imong gugma para nako. Kala lang. then butangan na tog asin pang asin Assist di mo baby ah. mga ibudbud lang siya yan. Yes. Okay. And then, kuha itong patis. Mga tulo ka, ingan-ani nga patis. Tulo ka luwag. Okay. 1. Ay! 2. Ito lang. 3. Yeah, mix.
Okay, so next is before na to adan og tubig atong tinuwa, magsugod na pud ta sa ato ang Minatamis. magsugod na pud ta sa ato ang minatamis nga saging. So, let's go. Sila ko ba yun? Oh, wait up lang. Wait up dali. Na, dayon siya, i-open na to siya and then add water. Kani. Na. Lamayuhan yung bibi, oy. Mura naman naghumba. Hawak niya? Hawak niya. Dayon, i-mix. So, ato ni siyang pabukalon for 30 minutes. Dahil pag din. Pero after mga 10 minutes, ani, ato na ibutang ang sayote. Uy! Ilo ko ya! So, first is, pabukalon sa nato ang water. So, butangin siya water dong. Pwede siya, pwede. Wala lang, Naido. Pwede siyang talsik. Ayot da. Sige pa. Okay? So, karon while waiting is maghiwa sa ta sa saging. Sige. Pahiwa. Saan paghiwa ang saging ani? So, imo sa siyang panitan. Mga onday ta guys, nagkaamig binignit kay Blessed Holy Week. yes, Black Friday man ron. So, Unsa ani siya may? Half lang? di, Ana? Ana? sa paslant. Ana? Actually, depende siya. So, doon tigam sa una, kaya di ko ka-explain. Ako ay siya tumoy. Nipis lang yun. Na. Dayon, pwede ra ana. Slant. Slant. Na. Okay? Okay. Okay. Pila ka ba? Kanila itong butang na ito lang. Sa mga binukid guys, di kita dapat mag-inarte. So, ato rin siya linuan. Kaya lutuon mo lang gihapon na ito. Nga, ibutang diri ang saging. Why no? Mining kaning hungitan ta sa nagbiko ba yo. Matatibawsan ta hungit ko ano? Ito. Kanang- Kasi sa naghungit sus. diya, be. Ay, gitapon Abi, naman siya ginawag- dito. Ala, naalagi ka, babe. Ala, naalagi ka. Wa man siya kadungugod sa imong padungog-dungog. Wala ko ga-expect nga nakayong day siya nga. Ano pa nung ka? Wala, Jud. Ala, unsa na, babe? Ala, hala. Essential. Ala, essential. Da. Okay, so next is ibutang na ni Chow ang chicken cubes and then the sayote. Ako sa init. Ooh, it's boiling. Yung, so, ang chicken cubes na i-mix. Dayan ang chayote. And then, let it boil again for another 15 to 20 minutes. Dugaya di maluto ni tinulo, no? Mukhaan mahal tinola din. Nga kamunggay, may dili pa. Last na ang kamunggay. So, para di siya malata. Dayon, magkuhan din ta. And then now, ibutang ang Saging. ang brown sugar. Now it's Dave's turn. Medyo init na ang tubig. Huwag doon eh. Ah. Huwag doon eh. Kaso gisiyon na ako. Karon kay ibutang na ni Dave ang brown sugar sa water. Dapat i-mix siya. Usually guys, kay ba mo ang ingredients gyud sa minatamis kung ganahan gyud mo lami igid kay siya. Butangan nimo siya vanilla extract and then ang uban butangan lag tapioca pearls kana tong gagmay. Oo. Pero kani ato kay basic lang gyud nga ingredients for minatamis na saging. Next. Ato rin siya ipa-boil hangtod sa murag mulapot siya and then we add the saging later on.
So guys, our next step is ato na ilunod ang saging, sabi ni Malaya. Yes. So ito na. Okay, Hinahinay lang. aray di ay. Diba ka akong pinaka-favorite part sa binignit kay saging? Ito. Lami no? Ang saging. Ako sa doang tapioca pearls. Lami kayo. No? Then, mix siya. Yeah, basically, ato siyang huwaton nga mahumok ang saging and mulapot na siya. Melt ba yun? Ang evap day guys, optional na siya. Naiuban, butangan ginilag evap or naiuban bilisan. Ako ganahan din na melt. Ganan kag init nga minatamis or kanang Bugnaw. Kanang ice, yun siya nga crushed ice. So now we will put the ceiling spada. Wow. Bueno. May kachuhang. So among giko ng Kung mo yung ganahan, Mix. ganahan makakahang baby, di ba? so mo to gibali nang mo ang duha ka ceiling spada kay para medyo hang siya. Mo di style na. Kunya mga 2 minutes, after 2 minutes ibutang na to ang kamunggay. Oo, baby, nagdangan ta baby. Ayan. Sige, mix. Ari po ito. Ayan na siya. Walang tawo, walang kabaw. Bang. Kina? Sige, buta ng kamunggay, chow. Unsay kalahian sa baka ug sa kabaw? Ang baka, May subanon. dili ang baka kay wala siya sungay. Ang kalabaw, may sungay. Mo di na. Ibang color sa niya. Ang kabaw, Ay, ang kalabaw kay may sungay. Okay. Ang baka, Wala. walay sungay niya. Usually, ang baka, brown na siya or white. Niya, kalabaw, brown. So guys, kalunod na ni Chow ang kamunggay. Yeah, mix na. After 1 minute, humanata. Tabo ni Chow. After 1 minute, ato na siya serve. Quietly, why? So, Chow, i-check daw kung okay na ang atong tinola. Tinolang manok. Bisyuhin ang imong ban na, pakan-an na. Laugi ko! Luto na ang ato. Tinolang manok. Ito na baby. Tayo man lang ta magmenyo, dito maghuwat. Sige. Patay. Dito na. Hindi na na. So, Tama add na ang alpine. Ang milk. Ang evap. Ang milk. Yum! Hindi na. Pero guys, kung trip ninyo, pwede rin sana siya hanga. Ihawaso na ninyo ang mixture sa saging, sa water o sa kanang brown sugar niya. After na ninyo butangan og evap. Dito na ito tiwasan. Okay. Go asa jong. IG stories. Salat. Amo di mas lamig siya ni batas niya. Pipilit dito siya. Luto de guys, bukira. Pag hinay bibro. Pasok ka din ako kayo. Ay! Pasok ka din ako kayo. Okay guys, so finally after 3 hours of kanang cooking, preparing this dish and the dessert, nahuman na gid taon ta. So, I hope pila may grado ni mo namo may? for Chow, I think na siya sa mga 7/10. Ala, direyot na. Uy, si Natin, Dodong Dave 2 kina over sa mga 6
6.9. Pero oy, kanang natilawan naman to ganina, di ba? Yeah, Lami lagi ang lami tinola siya. and then kani siya natilawan na mo pero init pa kay kailangan pa man ni siya i-cool down. Ay na I-ice to pa pwede ni siya. butangan og ice and additional milk para mas lami gina itong minatamis. So I hope guys you learned something today. Learned a And lot. kamo baka successful man kaayo atong tinolang manok no for sure 1 week gining sa daan nun. Tinolang manok si Chow for sure. Ikaw nara kay nakatunan Chow. Yes, thank you so much. Karon pa ko ya na on the iPad. So kabaw na ka babe. Chop So ugma namin yun ugma dayon. Na napaspasa na. Ugma na Tungod dayon. ani nga vlog eh Usay napaspasa. na kaya nga nanay tinola. Di ba? Okay, makakakali mo sa daanan for me. For 1 week. Nay tinolang baka. Tinolang baka, tinolang manok, tinolang Tinolang baboy, isda. tinolang isda. So, wala siya. Padong na yung mukhaon, guys. Thank you guys so much for having me. I hope na nalingaw mo. Nalingaw good babe. Thank Thank you you so so much, much, Mai, Mai. for teaching us the essentials of cooking tinola and preparing our dessert, which is minatamis nga favorite sad sa ako ang fiance. So, anyways, that's it for this vlog. Thank you guys so much for watching this video. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Dodong Dave, and Hi, Malaya. don't forget to follow us on our social media accounts. Yes. Once again, this is Dodong Dave signing out. Huwag ako naman si Malaya. See you guys next time. Ikaw, Bibi? Bye! Simungan! Ciao! Bye! Mrs. Chow!